karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ingon anak gyud ay kamahal nimo ang pangasawunon sa imong maguwang? Unang Marta. Kinuo ko. Ako ang una nagkaila ni Ayesa ng Marta. Una ko palang pagkakita ni Ayesa. Gaan akong gibati para niya. Malipayon ko uban niya. Ha? Ug nakaingon ko sa akong kagalingon. Nga miabot na gyud ang babae para nako. Mao di ay nga nilimtan na nimo si Kara. Wa ko malimot ni Kara nang. Pero lahi ang mga gibati na ako kang Ayesa. Pero gipalayo siya ni Kuya Hans nako. Nalingkamot ko nga maangko ng tibuok kasing-kasing ni Ayesa, pero sa ikaduang higayon, bidaog si Kuya Hans. Nailog na sa niya gikan ako si Ayesa. Ug ako, iyang gipresos kami niyoon uban kang Claire. Tungod kay buotan kang misunod sa mando sa imong maguwang. Unsa may akong mahimo batok ni Kuya Hans nang May mahimo ka, Kent. Marta. Sa ako nang giingon, dako ka na. Og imong responsibilidad ang imong kinabuhi. Ikaw ang magbuot kung gusto kang malipay o dili. Nang Marta. Dili sa ingon nga milaban ko nimo. Pero sa akong nakita, kinahanglang musupak sab ka panagsa sa pagbuot sa imong maguwang. Nang. Pero sa akong tanaw, uwahi na ang tanan. Tungod kay gitugutan mo si Hans nga prisohon kas kami niyoon, nga mo'y maghatag nimo og kahasol hangtod sa hangtod. Husto ka. Wala ko'y mahimo. Pero husto sa ka nga kinahanglan mo desisyon ako ka ako. Ug ang pagtago lang una ang gusto kong buhaton karon. Ikaw ang mahibaw. Si Kuya Hans. Imong tubagon. Dili lang una. Musamot ang kauot sa kundugan kung makabati ko sa tingog. Ibaw na ko kung unsa iyang tuyo karon. Unsa? Iyan na sa kong manduan nga tunlon ang gibuhat nga pagpangilad ni Claire. Ug pugsong ko sa pagbarog nga amahan sa bata nga bisan unsaon, dili yun ako. Sorry sa anghel. Pero dili ko siya madawat nga akong anak ng Marta. Imo nang katungod. Ikaw ang mo desisyon sa angay mong buhaton. Aron wa kay tao nga basulon kung bati ang mamahimong resulta. Hilom na, bebe! Hilom na, chocolate! Hiluman ang bata ng aswan! Ako na bitang gipahiloman, pero di magimuhilom, ay! Kadagas gawas, ilabay na! Uy! Ini mabayan, Ipalabay naman nun ng iyang anak. Abi kay dili man niya magamit aron magunitan niya sa dunggan ang iyang bana. Ipalayo na ba? Abuni og panapton aron mamatay na! Wala, alagay! Mamatay ba, Oroy? Ay, ako na lang na ipalayo! Ilabay na sa pampang! Ikaw may angang ilabay sa pangpangbabayan ako. Kay hinungdan nga pagkainahan. Pagsikit. Sa kubuhaton, aron mo balik si Ket din ni. Hello? Hans, sa man, nakita mo si Ket uwa. Ikaw ang aking kamagitan niya. Kaya asawa ka. Pero dili siya mutubag sa kong tawag. Laban na siyang dili mo tubag sa akong pagpanawag. Animal! Klaro kaayo! Si Ayesa ang iyang tubagon kung maoy manawag diya. Unsa man, nahipos na ni mo yung mga asawa? Claire. So tihilgod ko. Nganong foreigner ang naong sa imong anak? Naswap lagi! Ayaw nagbarugi ng maong pagtuo, Claire. Kung mo barog yun ka nga dili ni mong anak ng bata, ako nang ipatiinti. O kung ang resulta, imo siyang anak, mas dako kag tulog pa ako na ko, Claire. Ha? Busa sulti na. Kinsay amahan sa imong anak. Tarak na kayo ni, Claire.
Sige na. Sulti na. Unsay na hitabo. Okay. Okay. Mutog anak ko. Sulti na. Usa man gigibuhat nimo? Hans, sorry. Sorry. Please, tabangi ko. Wala ko may bawas ako buhaton ron. Bigawas ko sa ospital nga wa si Kent. Okay. Pabuta ko din sa bahay sa pangpang. Muna ko. Salamat, Hans. Magpaabot ko nimo. Sige. Nago karong hapon. Sige, bye. Bye. Si Hans na lang ginang akong paglaom ini. Dili mahimong mubiya kay ning bahay, Kent. Asawa na ko niya. Kung ang paglabay ko sa itong mga bata ang bugtong paagi nga mubalik si Kent ako nang ilabay. Naunsa naman kahali si Han sa suod sa kwarto siyang amahan. Agoy. Klaro kayo nga nagapuntag ang mga butang sa suod sa kwarto. Ay. Ay. Edong Hans, ay maayo kay migawas ka. Muna ka ko. Uya, kaon na. Dili na. Dadali ko. Sige. Ikaw na bahala din sa baylo. Basig badug-idugay kog balik. Mao ba? Pangitaon pa nako sa syudad si Ayesa. Sige dong. Dong tambag lang ning ako, ha? Ayaw lang yun pasakit si Inday Ayesa, ha? Ato na ko. Naunsa naman taon eh. Wa man mo tupag. Wa man mo saan nga dili niya pasakitan si Ayesa. Agoy dodong anong mihilak na masagka dodong. Masuko na sa bangimong inahan ron nga dili masabot. Ay, hilom na dong. Ayaw na pakilak ha. Sulong sa ng bata! Ito na lagi. Ilang ka masala ng ason! Oo, ma'am. Ako lagi din pahiloman. Hilom na dong. Bidali-dali dalang dubi. At uta sa dapit sa manggahan. Doon sa gate. Siya ro makabati pa ng inahan ni mo way batikon. Ilabay na bata ka lagyan! Naunsa na ni Rondong. Ipalabay na magugkas imong inahan dong, oy! Ma? Ay, kagang! Ay, sasad, oy! Oh, ikaw na! O, ma. Salamat nga. Nadagi di mo ang bata, ma. Nakabatid mo ko sa tiyo sa bata ng ason! Ipalayo lagi na! Ilabay na sa pangpang! Ambi ang bata, ma. Unsa? Dili man welcome ng bata din eh. Ambi na. Ako'y atiman, ana. Uy, pag-sure ni Ayesa, oy! Hauli kay ma. Ambi na. Dali. Ha? Salamat. Nakapahuway na akong dungkan sa hilak sa bata. Oh. May sakyanan nga may abot. Oh. Nienas, Hans. Hans! Hans! Wag din mo pauli si Kent direk. Wag yun. Hans, maluoy ka na bangi ko. Dili mo tubag si Kent. Muring ang iyang cellphone pero dili niya tubagon. Niya ko aron mamati sa imong sugilanon bahin sa imong anak Claire. Oh. Anong foreigner ni? Hans, Andam na kong mamati nimo. una sa tanan. Pasaylo ako nga. Nga hangtod ni mo na makako. Wa ko magtuong nga. Nga langyaw ang bata nga akong ipanganak. Kinsa ang langyaw nga amahan sa bata? Wa ko kaila. Unsa? Wa ka makailas sa amahan sa imong anak? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!